dali ng trabaho ba? Kapoy yun, di ba? Kapoy biya, pero kay may lalag pangita sir, amo ani nga. Nakwartaram ka, abang ka sa pamilya. Wala gina. Uban ani di mo support sa mga presyo kay lang kay amo manggikanan jud nga. Na pan mas kontrata ko nasunod ba nga mo among gitanduan ba pag panahon nga nagpa-schedule ang tagiya. Ay na, ikaw na mo. Stuck kami dito sa kabuk saging lagi gihatag atong maintenance dito. So may adlaw sa tanan mga brother and sister. So karong adlaw na anapud tay nakit-an na ato ang mahatagan og gamay nga blessing. Ang among nakit-an dinhi is naa sila sa tunga-tunga sa basakan, naa sila gibuhat dito murag nagsimilya yata sila og humay. Medyo layo-layo pag ito siya no, kailangan pag nato dinhi nga moagi ta aniyang pilapil para makaabot ta dito Dinhi na part no, nilaktod na lang mi kay dili pa tumagihan ang pilapil dito sa unahan kay tungod kay bag-o pa siya gibutngan og yuta or pilapilan. So medyo lahom-lahom gini among agihan kay nilaktod na mi anihang basakana. Diri na part no, murag dool-dool na tagamay. Makita nyo nang nailubi din unahan na lang din gamay na ara sila din ato ang hatagan og kaning gamay na grasya nga ato ang gidala. Dili na kayo na to lang ngayon no, so ato nang idiretso na lang ni ato ang video dito sa part kung asa dito na tamo hatag sa ato ang ihatagay. Okay mga brother mga brad mo nang duha katawa tong dulon ko na daw ko nang trabaho sa basakan kay ato nang tagaan mo kinada sinabang gamay ro tahalipay dali na dali balag lawom ilapok dili ba. Sa pag tanong ba? Kasi bang mga sakyan Kung sa may kirada sa kani, ito na mo na similya sa auto ito na. bana similya sa kami mo sapo kana. Pani mo rani lapog ba? Laplap ang tawag ani aron. Subo man tong dapog. May maning laplap kay makatakas siya ba? Dito dali ng trabaho ba? Kapoy yun, di ba? Kapoy biya, pero kay may lalag pangita sir, amo ani nga. Nakwartaram ka, abang ka sa pamilya. Wala gina. Importante yung trabaho. Kung pwede mo na importante nga. Kanda, maya kong trabaho, wala'y sakit ba? Oo. Moro man ay mana. Okay. Nakabuhan ay. Tagasa tayo mo. Dali boss. Kami barangay Aguinaldo sakop salong sa Esperanza Ay, sir. Esperanza na dali Ang kini diri murag wa ko kayo kapuan kay bayugan ba ugon kana tung-an mo gud diri area sa Stock City. Tapos yung tirada sino ba? Yung mga pinakay kwarta ko na ni. Kaya daw. Kuan ang among pamagi sa kuan ani ang tanom si Timela din niya. Hulog man ni og na may magsimilya ang pagsimilya murag 5 ang hektar sa buo tanan presyuhan na mo 5 Hektarya. o ang magsimilya 1.5. Ito po dali may similya kay among gibaptas gikan dito. Layo mo pinilaw mo niya. Oh, dito kita tong motor sir. Dito dito ka to. Matay mo layo gid basta pinilaw man lapok din noon. Uban ani di mo support sa mga presyo gay lang kay amo manggikanan jud nga. Na pan mas kontrata ko nasunod ba nga mo among gitanduan ba pag panahon nga nagpa-schedule ang tagiya. Kaya na mga nagbuhay na to Nawa. Layo mo. Tanti nga nag-ano pa sa pamilya, wala ka trabaho dito dito. Nakapamorta ta. Oh, yun. Para sa pamilya. Hindi na lang ng buka. Muli na lang trabaho. May nakapot nga kuan dot. Pero ang importante ginamayo lang gid nga atong trabaho wala ingon nga mga pagkuhan sa ibang tao. Wala ka nakalapas ba? Wala ka sa tao. Bagay sir. Mayo atong trabaho. Ngani. Ito nami benta nga mo dalang gamay ba nga pahalipay. Nabi. Driver. Sir kay. Oh. Karo pa pud ni ka. Oh, ini. Para ni sa imo. Kay salamat ani sir. May na para isa para pud na isa mong kauban. Kato siya, boss. Mura maulaw na imong kauban. Oh, siya. Para mo mi nakapanani. Bayad ba ko hatid. Salamat kay ning. Oh. Basta atong kalimtan nga magampo ka sa Ginoo. Kay para nga tagantag may lawas kay mayang lawas nato maka permente man ta magatrabaho. Layo po din gikanan. Sir mo tay nakaabot mo diri sa ako. Lagi kaya nga mong kuan ro tiradas na mo.
pangitao na mo ng mag-uuma baka nasa Ah. masakan niya ug amo makitaan. Amo taga ano ginagmay nga balay di Oo. mo na kuan god, di mo na naghan. Huwag kayo may nagdahaw, mabilang mag-surveyor. Kita na mo, kita mi dito. Oo. Mo na mo katag. Kunya. Ayo mo dali na. Magkaon na mo. Stop kami dito sa kabuk saging lagi, gihatag atong maintenance dito. Ayaw din mo pagkalipas sa butong ko para Lagi. ang lawag niya. Ato sa may. Wa mi kahagad niyo, may daan tubig good. Salamat sa inyong dala nga gihatag ha. Oh, para sa inyo. Oh, sige. Pasensya na mo maura Oh, na. sige, Ginagmay sir. na. Sige, sir. Boss. Sir. Oh, okay. Sige, sige. Salamat kayo.